Mayong gabi mga kapaglaom, akong gitimbaya ang tanan nga nagapakiguban kanato niining gabi una sa atong mga kaigsuonan sa Luzon, sa Visayas o sa Mindanao o bisan asa man kamong dapita karon na himutang sa kalibutan. Welcome sa usa na pod ka episode nining atong pinasahi nga tulumanon pulong sa kinabuhi. Usa ka oras kini nga question and answer base sa mga balaang Biblia o balaang pulong sa Dios nga maoy pulong nga sa Dios nga maghatag kanato og bililhong kaalam, giya sa kamaturan o dalan sa kaluwasan og buhi nga paglaom. Gani mga higala, mga kapaglaom, i-share kini palihog ang ato nga programa sa inyo usab nga kahigalaan o kaparentihan o i-mention kini usab ngadto kanila. Pwede pud ta makahimo sa pag-comment aron daghan pagayod ang makahimo sa pagkuyog kanato karon. Kauban nato karon ang ato nga partner din sa pagtuon sa pulong sa kinabuhi ang ato nga pinalangga nga Communication Director sa Central Visayan Conference, Pastor Edgar Buhos. Pastor, mayong gabi kanimo diha ug welcome na usab dinhi sa ato ang pagtuon sa pulong sa kinabuhi ug salamat sa panahon nga imong usab nga gigahen alang kanato karon. Ayong gabi Pastor Kem ug dalaygon ang Dios mga kapaglaom sa iyang grasya nga iya kitang gisustinihan sa kinabuhi ug sa maayong panglawas. Ug nindot igsuon atong mga programa karon Pastor Kem tungod kay kini mutubag sa mga common nga mga pangutana nga ang Biblia maoy atong sukdanan. Yes. Ni ana mga kapaglaom. Busa interesting atong pagtuon tungod kay kini nakabase sa atong mga pangutana ug mga gumunhap ba nina or usa pa dinha nato nga mga pangutana labi na sa atong mga viewers matagabi mga kapaglaom basig na amoy daghan rang mga pangutana ato kanang sauan dinhi sa atong programa Pastor Kem. Yes, salamat Pastor at tinuod ka na. Excited kita karon mga kapaglaom tungod sa bag-o usab nga pamaagi sa ato ang pagtuon diri sa pulong sa kinabuhi. Ato nga ipaabot karon ato mga pagpanimbaya mga igsuon mga kapaglaom diha kaninyo. Salamat kayo sa tanan nga gisakpan sa East Central Philippine Union Conference sa Hope Channel Central Philippines nga kanunay kamong nakigbuylog sa ato ang pagtuon o kanunay ang inyong mga pag-ampo o pagpadangat sa inyong suporta pinansyal nga sa diin kita karon nagapadayon sa atong pagsimbya diri sa kanginan sa mensahe sa pulong sa kaluwasan. O gani ato nga gipanimbaya atong mga kaigsunan usab diha sa Capital Center SD Church ato nga mga kapanguluhan. Mayong gabi ninyo dira mga igsoon. Pastor, doon na kay nga gusto nga mga panimbayaon? Dalaygon ang Ginoo Pastor Kem. By the way, atong gi-congratulate si Pastor Kem ang bag-o lang na human niyang ordination. Thank you, Congratulations Lord. Pastor Kem. Yeah, you're now full-fledged ordained pastor. Amen. Karon diha na-assign sa Capitol Center. Yes, atong pangumusta atong mga kapaglaom diha sa nagkalaing lugar sa dinhi sa gisakupan sa Central Visayan Conference sa Bohol, Masbate ug sa Cebu, Camotes ug sa Bantayan Island kinatarkan. Labi na nga karong mga simanahuna nakatuon karon kasukim sa mga federation. Tinuod. So karon nga simanahuna naa ang Masbate, naa sa usab ang Bohol, Camotes. So nining bulan sa Abril, murag halos tanan nga mga conferences gihimo ang mga federations gathering Pastor Kem kay mao man ni ang sinugdanan sa bakasyon. Yes, tinuod ka na. Yes, Pastor Kem. Duyog sab sa kasulugan sa tibuok kalibutan ining Semana Santa. Yes. Aduna pud tay mga programa nga nagpahinungod usab sa mga espirituhanong pagpalambo. At si Litro. Apil na niya ang mga pisikal nga pagpaugnat sa kusog nga mo nay kabahin sa itong mga programa karon. Tinuod na. Mga kapaglaom daghan ang ato ang paghahisgutan o pagatagaag pagtagad nga mga pangutana og nindot ang ato ang topiko nga pagatun-an karon. Og munindot pa gyud ni mga kapaglaom kung inyong ipadala inyong mga personal nga pangutana. Yes. Kay kini ato ang pormas karon sa ato ang pagtuon diri sa pulong sa kinabuhi mag-agad kini sa inyong mga pangutana. So amo kamo nga dasigon nga inyong ipaabot kanunay inyong mga pangutana ug mga klarifikasyon diha sa pagtuon sa balaang kasulatan. Yes. Apan sa dili pa kita moadto sa unahan sa pagtuon aton usab kini pagabuksan nga pagtuon pinaagi sa pagampo pinaagi ni Pastor Buhos. Among dalaygon o gamhanan nga Dios tuburan sa kaalam nagbuhat sa tibok langit ug yuta ug tibuok universo amo kang
daig amahan, gipasalamatan sa tanan nga mga butang nga imong gihatag kanamo, financial, spiritual blessings, protection o especially sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo Ginoo. Ining taknaa magasugod kami sa among programa or sa imong programa may tungod sa pagsaysay sa pulong sa kinabuhi nga mao kini ang imong mga pulong nga napatik sa balaang kasulatan sa Biblia. Kaloy Ginoo kami ni Pastor Kim kauban sa among mga regular viewers ka-partner ni ini nga programa nga mahatod pa kini, masangyaw pa kini ug ma-share sa daghan nga mga katawhan. Tugot ti Ginoo nga ang balang espiritu mo'y mag-una ug mo'y magpahaluna mo plastar ni ini sa among mga hunahuna ug sa among kasing-kasing ug daghan usab kami ang moapil ni ini, mo engage ni ini aron amahan mas mulapad pagayod ug mopakusog pa ang buhat nimo ni ining kalibutana. Tungod kay ikaw nagsaad man kanamo nga kung ang tibuok kalibutan mawalihan na sa pulong sa kinabuhi sa maayong balita, mubalik ka na Ginoo. Busa amo kining itugyan nga kining programa mahimong tipik o kabahin ni ana nga propesiya. Kay kining tanan among gisalig og laom nga madawat tungod lamang sa ngalan ni Hesus. Amen. Daghang salamat pastor sa imuhang pag-ampo. Mga igsoon, doon na kita yung mga pipila ka mga pangutana nga tagaan natong pagtagad. Tungod usab nga mao man kini ang unang higayon sa ato ang bag-o nga pamaagi sa pagtuon diri sa pulong sa kinabuhi. Aduna na kita hisgutan nga topiko nga kini noon kini nga kasaulugan sa tibuok kalibutan. Yes. Sa tanan nga Kristohanon o protestante nga pundok religyoso gani di lang dugay gisaulog kini sa kadaghanan sa itong mga kaigsuonan nga mga Kristiyano nga mao kini gitawag og Semana Santa or Holy Week. Doon ni tagaan og pagtagad og doon na usay ato sa giagda nga inyo sab nga ipadala inyo mga pangutana dinhi nato karon samtang ato kining paghisgutan nga mga topiko. Og atong gidahom nga samtang magapadayon ang ato ang paghisgot karon ato kining pagabuksan dunay maabot nga mga pangutana mahitungod niining topiko nga ato ang paghisgutan. Yes. Ang muhatag og saysay niini karon mga kapaglaom alang sa pasiuna niini ato nga hisgutanan karon andama inyo mga cellphone diha aron maka-text mo dayon maka-comment mo diri sa ato ang comment section ato nga ihatag ang panahon ni kapaglaom Pastor Buhos alang sa hatag og pasiuna sa ato ang hisgutanan karon. Mga kapaglaom, Pastor Kim, kini ba yang tradisyon, actually nahimo maging siyang tradisyon sa Kristiyano. Kay tinuig man yun nilang hinumdom mga kapaglaom. Ug kini gi-aprobahan kini sa gisakyan kini sa gobyerno. Kay imong tanawan mo Pastor Kim, kini manggong si manahuna pula gyud ni sa kalendaryo, di ba? Kanang Huwebes o kanang Biyernes dayon Sabado hanto sa Domingo. Tungod kay nga atong nasod baya mga kapaglaom Kristiyano, Pastor Kim. Gani sa ako personal Pastor Kim, kung naa man siguro daghan nga mga selebrasyon sa dako nga iglesia Pastor Kim, kini mo ay pinaka bantugan o pinakabalaan. Kay sa gamay pa kong bata Pastor Kim, dito sa probinsya sa Masbate, mo gini akong ginahulat gino ba? Kay ang sa matag sanang sa amo dito wala pa may kuryente dito Pastor Kim. Radyo man dito. Panahon ni ini nga si manahuna labi na kanang Huwebes na ang mga drama na Pastor Kim puro sige pang Ginoo. Mga istorya sa Biblia. May tungkol sa Biblia, unya kanang mga moral lesson ba nga makuha nimo. O ganahan kay ko labi na gyud sa kanang panahon na gyud sa kanang pagka-Biyernes na nga na sila iwali may tungkol ni anang City Palabras. Pito ka mga pulong nya. Nindot kayo ba? Makaingon ka ba nga pasalamat ta sa Ginoo nga kini nga nasod Christian country nga naghinumdom sa kamatayon ni Kristo. Okay, ang Disyembre mao man ang Christmas pero kining Abril kining tawag lang Kwaresma, di ba? Abril or Marso Abril mo man siya gyud ang kuan gyud ang murabag kanang
bulan gyud nga ilah gyud hinuon. Although dili ni siya kuan kana bitong pareho og kanang date Oo. sa matag pizza, sa matag tuig. Naglailahi ni sa ilahang siguro pagkwenta nila. But ang pinakapunto diri Pasukim, ato ni siyang isa-isa og tun-an ba kay bililhon kini bilang mga Kristiyano. Oo, unya ato pong kuha og punto kung kita ba karon nga mga Kristiyano kay sa Biblia mo Pasukim daghan ang nag-angkon nga Kristiyano, di ba? In fact si Kristo pud mismo sa dinhi pa siya, dili pud siya exclusive lamang sa mga disipulo. Kay gani katong nagwali nga kauban niya ang mga disipulo, naay nagwali pud Pasukim nga dili apil silang grupo nga mga Kristiyano pud. Gani nag-ingon ang iyang mga disipulo sumala sa Biblia nga magtutudlo naay nagwali dinhi nga grupo. Ang imong ngalan mo igiwali. O si Kristo gyapon imong pero wala maapil sa atong grupo. Usa tubag ni Ginoong Hesus Pasukim. Di ba ang iyang ingon nga pasagdi sila. Pasagdi sila. Kay kung dili sila supak nato, Sa dapig na to. ato sila, dapat sila nato. So in other words, mga kapaglaom, ang grupo sa Kristiyano, baga ni siya. Daghan kainis nagkatab sa tibuok kalibutan. Nalipay tani ini kaysa una, ang mga Kristiyano sa una, panahon ni Ginoong sa iyang mga disipulo, gilutos Pasukim. Gi-persecute sila under the nila ni Emperor Nero, di ba? So, grabe ang paglutos o noy baya kayo nangamatay ang mga una nato nga mga Kristiyano. But praise God, sa ato karong nga kapanahonan, baga na gyud kay ang Kristiyano Pasukim. Ug wala nay lutos Pasukim. Gawas ni atong mga lugar nga wala gyud nila gi-recognize ang mga Kristiyano. Now, na ako'y medyo na Pasukim nga pangutana nga pirmi nako ni mabatian gyud nga pangutana nga kanang asa man gyud nagsugod kining celebrar ba nining tawag Holy Week. Diin man gyud ni siya nagsugod nganong although sa atong kuan sa ato nga sa ato nga mga tao pabor ni nato. Pabor gyud nato. Labi na gyud nga kitang Kristiyano kay mahinumdom ta nga ang ato daing Ginoo nagpakamatay tungod sa atong sala Pasukim. But the question is, when was the origin ni ining pag-celebrar ni ining Holy Week? Ato sa ning tubagon Pasukim mapangutana bisa pa man og dili kay gud nga kay kini general man yang pangutana. Nga wala gyud ang uban man gud na ingon nga pangutana usay dili to mabasa sa Biblia Pasukim. Yes, Walay tinuod. teksto. Pero ato gyud paningkamutan nga ang ato untang mga tubag sa atong mga pangutana naa gyud diha mapatik sa Biblia ang tubag Pasukim. Yes Pasukim. Tagaan na to kinig pagtagad mga kapaglaom. Una tong pangutana kapaglaom Pastor Bohos. Unsay giingon sa una tong pangutana? Kasus agi ka nagsugod ba ang pagselebrar ni ini? Ang kining gitawag Holy Week, the origin of Holy Week celebration. Yes, Pastor Kem. Now, kung magisgot kita sa balaang kasulatan mga igsoon, makita nato diha sa libro sa Mateo or sa Marcos ang hitabo sa kamatayon ni Ginisus nga karon ang pagsaulog niini sa tibuok kalibutan mao na ni karon gingadlan nato og Holy Week. Yes. No? Apan ang pangutana diha gipaabot ni Pastor Bohos alang kanatong tanan nga asa man gyud ang kasaysayan nagsumikad Yes. nga kining maong obserbasyon karon ato naman nga sa halos sa kinatibuk-an sa Kristohanong reliyosong pundok naga-obserbar man niini. Yes. O gani adunay mga pipila, I believe nga adunay pipila ka mga tubag o gikan sa kasaysayan Yes. diha kanimo Pastor. Yes, yes. Nga atong ikapahat karon diha ninyo. Na sumala sa kasaysayan Pastor no. Diha sa ato ang imuhang na andam karon alang sa ato ang mga tubag usab asa man ning bahina nagsugod o kinsa man ang naguna sa pahinumdom niini gawas nga kini nahitabo kini sa Biblia. Yes. No? So, ano na ba kita dihay mga tubag, ano? Yes.
dunay pagtuon pasukim sumala sa kasaysayan imong dimensyon kaganiha nga kining Holy Week took clear and shape in 14th century. So sa ato pa 4th century sa ikapat nga siglo pasukim kini ilahang gitrace kini siya nga nagsukad kini dito sa Jerusalem. Pilgrims began visiting the actual places where Jesus lived and suffered. So mao ni mga paglaom kay gani makita nimo ni makapaglaom sa dokumentary. Didto ginila gibase ba nga tinuod ba gyud nga si Kristo namatay, nalansang. Oo. Didto ni nagsugod ay pasukim. 4th century nga gitawag siya pilgrims began visiting actual places where Jesus lived and suffered. So kini siya gitawag nahimo na siyang known makapaglaom famous pilgrim gani kini gisulat kini siya around 381 to 384 AD describing celebrations for kini gitawag Palm Sunday. Pasukim, di ba? Kana bitang kanang inyo makita makapaglaom, maka-observe makita pasukim nga kanang inig dangat na gyud sa usa ka kanang Semana Tugod Santa. sa semana. Kanang Domingo ana gitawag na nila pasukim Palm Sunday. Katabi tong si Ginoong Hesus musulod sa kanang Jerusalem. O unya naay mga tao dito mga Kristiyano sumusulod ni Kristo nga nagdala og mga katong mga dahon pasukim. Unya nagsakay siya og katong asno. Oo. So gitawag na siya Palm Sunday, first na nila nga celebration. Unya musunod diha na igsoon ang kanang Holy Thursday, Good Friday and Easter Sunday pasukim. Yes. So mao ni ang kasaysayan pasukim sa pagsugod yun ni ining Semana Santa. Yes, Pastor. Yes, salamat yan na Pastor. Adunay pangutana gipaabot sa ato ang usa sa kapaglaom si kapaglaom Nicole. Yes, no? yes. Ang pangutana dinhi nag-iingon nga unsa man ang girepresentaran sa gitawag nga Good Friday. No? Yes. Nganong mahinungdanon maning Good Friday. Salamat nimo kapaglaom sa maong pangutana sa unang pangutana nato karon gikan sa ato ang viewers. No, kung magtuon kita mga higala, mga igsoon sa Biblia, balikan nato ang nahitabo niya ng Biyernes. Biyernes, yes. Gitawag na sa Biblia sa pasunod sa adlaw sa semana is gitawag na siya og 6th day or preparation day. Yes. No? Kita as Adventist ato ang gi-acknowledge ang pagkaminangdanon sa paglansang kang Ginoong Hesus, no? Kapag lansang kang Ginoong Hesus nga nahitabo kini maong adlaw man ikaunom adlaw nga Biyernes nga makita nato sa semana. Gani ang balaang kasulatan na kapaglaom Nicole nagkisgot niini gitawag kini sa Lucas 23 og 54 nga adlaw sa pangandam. Apan ang ato ang pagtan-aw niini nga adlaw mao kini ang higayon o panahon nga sa diha si Jesus mao ang kordero sa Dios iyaha nga nakompleto na ang buhat sa tabon sa sala niining kalibutan na og mao kini ang simbolo sa pagtuman sa mga gitawag og mga practices gikan sa Old Testament gitawag ni kaning ceremonial law. Mao kini didto ang ang katumanan nga adlaw nga sa diin ang karnero nga kaniadto sa daang tugon mo na ni karon si Ginoong Hesus. Yes. Unsa may nakapasignifikante nakapahimong pagkamahinungdanon ni nga Good Friday. Nining gitawag og Good Friday mga higala mga kapaglaom labi na sa tungod sa kapaglaom Nicole. Dili tungod ang adlaw sa iyang kaugalingon nga maayo ang maong adlaw sa iyang kaugalingon. Apan tungod sa niining adlaw natuman ang gisimbolohan sa daang tugon nga mao ang pag-ihaw og karnero diha sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Yes. Og mao kana nga alang nato sa ato ang pagtan-aw sumala sa Biblia nahimo kini sab nga Good Friday. Yes. Good Friday. Mo na usa sa mga tubag mga kapaglaong Nicole sa imong pangutana nga nagaingon, what does Good Friday represent and why is it significant? O
Yes, Pastor Kim. Dugang Pastor Kim, Yes. nindot na siya nga pangutana kapaglaom ni Cole. Bilang Kristiyano, Pastor Kim, kining Biyernes, kanong gitawag na siya Biyernes Santo, tungod manggod kapaglaom diha sa gisulat ni Apostol Juan, Kapitulo 18 ug mga Kapitulo 19, ang pagtugyan ug pagdakop kang Hesus. Mao man ni ang mga events Pastor Kim, no? Nga kanang Biyernes, diha man gud siya munang panahon na Pastor Kim nga gitaral siya sa hukmana ni Pilato. Kining Biyernes kay Huwebes sa gabi siya motoy pagbudhi ni Judas. Oo. So, in other words, kini siya nga Friday nahimo siyang murag maayo kayo kay mao mo ni ang paghinumdom nato sa pag-antos ni Kristo, Pastor Kim. Well, he was crucified diha sa San Lucas 23:33. Jesus was nailed to the cross diha niyang panahon na sa Golgota, mga kapaglaom. Atong basahon, Pastor Kim, ang anong kining ang San Lucas, Kapitulo 23, versikulo 33. Na din ha ang 23 versikulo 33. yes, 33. Ingon ang balaang kasulatan 23 versikulo 33 atong pasahon mga kapaglaom nagkanayon siya og sa pag-abot nila sa dapit ginganlan ang kalabira didto ilang gilansang siya sa krus ug ang mga kriminal ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. So meaning, Biyernes man siya, Pastor Kim. Yung makita, alas 3, ba na, ato gina siya yung kanabitong kita diha sa ilahang mga pag-reenactment bitaw sa, kay musugutang sili, makapaglaom. Bisag kung saon panaog kanang napatay mga, in fact, even ang ilang mga kadagkuan, Pastor Kim, nag-ingon bitani sila nga, dili na angay tani nga sunusundugon ba ang kamatayon ni Kristo kay kausara man siya namatay, Pastor Kim. Pero dili lamang pugan ang mga tao, Pastor Kim, kay naamang yung mga tao nga magpasakit gyapon, Pastor Kim, di ba? Magpalansang gyapon sa cross. Dili lang di sa Pilipinas, bisan pa sa uban nga mga nasod nga mga Christian country, naagihapon sila. So, kini siya kapaglaom kining Good Friday, nahimo siyang gitawag siya Good Friday. Sa ganang tawag sa Cebuano sa Good Friday kanang Biyernes Santo kay tungod kay mao ni ang adlaw sa pag-antos ni Kristo ug mao gyud ni ang adlaw nga sa diin iyang gihatag ang iyang kinabuhi pagka alas 3 nabugto ang iyang kinabuhi bilang tao nga Diyos nga nagpakatao tungod ug alang sa imong sala ug sa akong sala aron lang kita mapasaylo gihimo niya kini Pastor King. So mao ning gitawag nato nga Good Friday. Pinaka maayo na adlaw tungod kay si Kristo namatay, nagpakamatay tungod sa atong sala, mga kapaglaom. Daghang salamat sa maong pangutana kapaglaom Nicole nga imo nga gipaabot karon nakasabot na kita nga anong diha sa panglantaw sa biblikanhong pagsaysay nga nahimo kini karon nga Good Friday kay dinhi nagsugod na hitabo ang katumanan sa kinabuhi ni Hesus nga siya ang maong baylo alang kanato og tungod ni ana dunay kamatayon ug maong kamatayon mihatag og kinabuhi alang kanato tagsa. Kabahin gihapon niini nga hisgutanan nga gitawag og Semana Santa. Dunay pangutana gipadangat ni kapaglaom Berg. Daghang salamat kapaglaom Berg sa imuhang pagpaabot sa imuhang pangutana. Dinhi ningon siya sa maong pangutana. Makapawala ba sa atong sala, Pastor, kung mopaapil ta og lansang panahon sa Semana Santa? Nindot yun yung pangutana, no? Makapawala ba ni sa akong sala, Pastor, kung mopaapil ta og lansang sa panahon sa Semana Santa? No? Salamat sa maong pangutana kapaglaom Berg. Tinuod kini ang pangutana gyud ni kapaglaom Berg kay panahon bagod sa Semana Santa daghan man taog mga makita nga mga pamaagi sa pagsaulog, no? Ang uban magpas-an gyud sab sila sa krus, no? Agi og gitawag og
penitensya. Yeah. Ano, aron nga lagi kay sa tibuok tuig butang ta og daghan ang sala unya tinuig nga pagpasakit aron nga makuhaan ang mga sala. Ug mao nay hunahuna sa uban siguro dili ang tanan pero ato ang tagaag pagtagad kon kini bang palansang sa atong kaugalingon didto sa cross makapakuha ba sa ato ang Sala. sala. Okay. Tagaan ako ni una ang pagtagad nga pangutana ni Kapaglaong Berg. Kapaglaong Berg, ug doon na kadihay imuhang Biblia atong paklion kini og basahon sa libro sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 28. Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 28. Unsa may giingon sa balaang kasulatan ni anang pagpalansang usab sa tao. Nag-ingon sa diha sa 9 bersikulo 28 nagkanayon siya. Mao man usab si Kristo sa tapos makahalad sa makausa aron sa pagkuha sa mga sala sa daghang mga tawo motungha sa ikaduha dili labot sa sala kundi sa pagluwas hinuon kanila nga sa matinguhaon gayod nagapaabot kaniya. Now, sumala sa balang kasulatan Kapaglaong Berg nga sa mao nga paghalad ni Ginoong Hesus sa iyang kaugalingon dito sa pagpalansang sa Kalbaryo sa cross tapos makahalad sa makausa aron sa pagkuha sa mga sala sa daghang mga tao. Now, ang dugo ni Ginoong Hesus suposinte nato siya nga maoy makapakuha ra gyud sa atong mga sala. O giingon sa balang kasulatan, makausa aron sa pagkuha sa sala. So sa ato pa mga higala igsoon nga gisuwaysay niini nga teksto sa Biblia, makausa ra gyud ang hitabo sa paghalad. Sa paghalad kay sa gihimo ni Jesus ang paghalad siyang kaugalingon didto naman di ay nakuha na ang ato ang mga sala. Og mo kini usa sa tubag sa balaang kasulatan mga Kapaglaom niining maong pangutanaha nga kung magpalansang ko dito sa cross karon makuha ba ang ako ang sala. Human na igala igsuon gikuha ni Jesus ang ato ang mga sala og usa lamang ka tawo ang kinahanglang magpalansang mora gyud si Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo sa cross. Pastor Kim, tinuod na gani dili na gid madinay nato karon nga naagi mga tawo nga naghimo na Pastor Kim. Tungod na silang unahuna nga kung muhimo sila mga sakripisyo, mura bag maiban-ibanan ilang sala. Labi na gyud kung kasa ka kanang dako gyud. So munang nga kulang pa gani ini kini akong gihimo. Ang ilang una makapaglaom. Pero gibasa ganihan ni Pastor Kim ang teksto o gani naapoy teksto makapaglaom diha sa Episo Kapitulo 1, versikulo 7. Okay, akong basahon pa Kim. Episo, Kapitulo 1, versikulo 7. Nagkanayon din diha, kaniya, kita may katubsanan, pinaagi sa iyang dugo. May kapasayloan alang sa atong mga paglapas. Sumala sa kadagaya sa grasya sa Dios. So, agi og padugang sa tubag ni Pastor Kim diha sa balaang kasulatan nga diha ra gyud kang Kristo ang atong kapasayloan sa sala. O wala na'y gitawag nga reenactment or ikaw mismo magpasakit kay human nga namatay si Kristo, kausaraman siya namatay mga Kapaglaom, human niya na gitagaan na taniya og nindot kaayo nga saad pasukin. If you confess your sins to God, to Jesus Christ, He is faithful and just to forgive us. Simple kayo nga saan pasukin. No need na nga magpasakit ka. Although naay gisulti ang balang kasulatan nga panahon nga naa kay muduol ka sa Ginoo, panahon nga gusto ka nga maka-create kag nindot gyud nga relasyon sa Ginoo, doon na gitawag fasting and prayer. Mo ni siya ang nindot Pastor Kim nga himuon inay nga imong sakiton imong lawas pinaagi na anang pagpalansang og pagpabunal Pastor Kim kay kausara nagpakamatay si Kristo kanimo og kanako. Yes, Pastor Kim. Salamat yan nga tubag, Pastor. No? Diha usab nga daghang salamat Kapaglaom sa inyo nga pagpaabot sa inyong pangutana. No? Og salamat nga ni-engage kamo sa ato ang
suhito nga gitagaan og dugok sa pagtagad karon nga gabi una sa atong pagtuon. Aduna kita diri pastor si Kapaglaom TJ, daghang salamat Kapaglaom TJ sa pagpadangat sa imuha nga pangutana, ano. Ang pangutana mao nga tungod ba sa ako nga pagpuasa, ano, tungod ba sa akong pagpuasa o pagpasakit, no, sa akong kaugalingon, panahon karon sa Semana Santa, mao ba ni hinungdan nga makapasaylo ni sa akong sala kay og isipon ko sa ako sa akong mga sa Ginoo nga matarong, no, kay nagsakripisyo man ko pastor kanang sa Paul nagpuasa ko, no, agi og follow-up kuno sa imong nga tubag karon nagpuasa ko ug unya og karon na nagpasakit baka ko adto sa nagbaktas kog layo, nag-apil ko sa mga sakripisyo seremonya karon panahon sa Semana Santa, no, ug unya matarong ba ni nako, ano, kining makapasaylo ba ni sa akong mga sala tungod kay nagbuhat ko ni ining maong mga sakripisyo ha. Unsa may tubag ni ini pastor? Yes, no, so sorry Kapaglaom TJ. Dili ingon nga tungod kay nagpuasa ta mapasaylo na ta sa atong sala, Pastor Ken. Kini manggod nga pagpuasa naa ni sa Biblia, will fact si Kristo nagtudlo ni Pastor Ken. Sa buhi pa siya nga ang mga disipulo ni John nagpuasa sila, Pastor Ken. Pero sa panahon nga si Kristo, kauban niya ang mga disipulo, wala sila fasting. Pero nag-ingon siya nag-ingon siya nga sa diha nga pagakuhao na ang pamanhunon, the groom nga si Jesus, then you need to fast. So in other words, Pastor Kim, karon kay si Kristo talma sa langit, naa na gyud sa ato kabahin na gyud nato, Pastor Kim, ang puasa sa atong pagserbisyo sa Ginoo. Well, in fact, ang atong Joel Conference nini, naagitay program every first Sabbath sa atong quarter, Pastor Kim, naatay schedule sa World Church nga fasting and prayer. Napangutan na kaganiya, makapasaylo ba or pamatarong ba nato ang pagpuasa? Ang Biblia nagkanayon, Pastor Kim, nga kini siya makita sa Juan, 1 John chapter 1 verse 9. Common mo ni sa nga teksto Kapaglaom. Simple kayo ang tubag diha sa balaang kasulatan sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9. Okay? Unang Juan. 1 verse 9. Yes. Nagkanayon mga Kapaglaom TJ, ingon siya dinhi bersikulo 9. Kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan og makatarunganon nga tungod ni anak mo pasaylo siya sa atong mga sala og magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Yes. So sa ato pa walay fasting da, Pastor Kim. Wala may ingon ra nga magpuasa ka, mapasaylo ka. Oo. So dili ang kondisyon sa pagpasaylo sa Ginoo, mangumpisa lang kita sa iya. Atong isugid atong mga sala. Maghinulsol ta na Ginoo pasayloon ko kamo. He is faithful and just to forgive us. Pero katong iyang giingon nga makapamatarong ba? Oo. Ang kining pagpuasa. Actually ang puasa, mga Kapaglaom, naagi ni siya'y kanang gitawag ba nga mura ba siya prerequisite, Pastor Kim, o kanang gitawag bitaw nga naabito kanto ang paghinulsol. Imo makita diha sa Joel 2 kapitulo 2 bersikulo 12 ngadto sa 13 nga nagkanayon, return to me with fasting, rend your heart and not your garments. So fasting is meaningful only if it reflects true repentance inside. Amen. So mao ni siya, Pastor Kim. Ang pagpuasa naani gitawag ba nga murag ebidensya nga naakrato ang paghinulsol, Pastor Kim. Pero dili po tanang puasa naghatod og paghinulsol. Kaya naampoy puasa nga
pagpakaroon ingnon lang. No, Di ba? Gi-rebuke man na ni Jesus Christ. Napoy puasa nga, mo paniwang lang. Paliwag lang. Tinawag na ang kapaglaom. Yes, Pastor Gusto Ken. lang nga ma-fit ba, ma-fit ang lawas Yes, o ka yes. himsog. Nga salamat niya na nga tubag mga kapaglaom. Na dugang ni ana mga kapaglaom adun na kitay comment and question gikan sa ato ang viewer karon nagigikan kang kapaglaom Joel. Now ang pangutana na unsa may labot di ay sa maayong buhat alang sa among kapasayloan sa sala. Unsa may labot sa maayong buhat alang sa kapayloan sa sala. Wa man ni kayo makumpleto nga pangutana pero siguro tungod sa huna-huna pastor karon Good work siya. nga karon atong natun-an nga kay di ay ang kapasayloan sa sala dili man magikan sa pagpuasa ra no. Ano puasa ka kay aron nga pasayloon ka. Kay ang kapasayloan di ay magikan man kon atong isugid ang atong sala diha sa Ginoo og iyatang pasayloon. Pero agi og tubag usab niya na kapaglaom Joel, doon na kay Biblia diha ato nga usahon sa pagpakli sa libro sa Isayas kapitulo 64 versikulo 6. Isayas 64 versikulo 6 nagkanayon ang balaang kasulatan kapaglaom Joel. Niingon siya 64:6 nagaingon ang Biblia, kay kami nga tanan nangahimo nga ingon sa usa ka mahugaw ug ang tanan namo nga pagkamatarong ingon sa usa ka sapot nga nahugawan. O gani ningon sa diha sa balaang kasulatan nga ang ato di ay nga pagkamatarong sumala sa Biblia sama ni siya og trapo. Yes. No, og gisgot diri sa sapot nga nahugawan. So mingon ka og trapo hugaw gina siya. No, mao kana ang giingon sa balaang kasulatan nga ang ato nga kaugalingon nga mga maayong buhat og mao ni ato ang basihan sa pagka pinasaylo karon panahon sa Semana Santa rason nga nagpasakit ta, rason nga nagpuasa ta dili kana maoy hinungdan, no? Gani ang Biblia nagisgot nga ang ato ang pagkamatarong sama lamang og trapo. Yes, padayon anak pasukim, ang maayong buhat mga kapaglaom dili wala ni siya'y kanang koneksyon sa kapasayloan sa atong sala. Kay nag-ingon ang Epeso kapitulo 2 bersikulo 8 ug 9 nagkanayon dinhi mga kapaglaom. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo ug kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan kini hatag sa Dios. 9 dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magpasigarbo. So, in other words, Pastor Kim, ang kapasayloan sa tong sala wala gini nagbase sa atong mga maayong buhat. Pero unsa man ang maayo sa maayong buhat. Makita da Pastor Kim, imo makita ang nindot sa maayong buhat kay kini siya makapaglaom bunga sa pagpasaylo. Human nga kita gipasaylo, mubuhat na taog mga maayo Pastor Kim. Di ba kay gipasaylo naman tadaan sa Ginoo. Iyan naman tagipasaylo. Parang ang tawag Pastor Kim nga na preso. Nganong na preso na siya kay naghimo siya kanang sala. Human nga siya mapasaylo, pagtang giparol siya sa presidente o sa dagko na to nga mga leader, ingnon gyud siya nga ayaw na og buhat og parang dili na kaotro preso. So imong buhat to na kadto nang mga uyon sa Ginoo, mga maayo na aron dili na ka mubalik pa sa prison. Meaning good works are fruit of forgiveness, not the cause. Pastor Kim. Salamat niya na nga tubag kapag laom Pastor Buhos. Ug salamat sa kapag laom Joel sa imong pangutana nga unsa may kalabtanan karon sa akong pagbinuotan diha sa akong kaluwasan. Gani ang balaang kasulatan gisaysay usab ni Pastor Buhos gingon si Isayas ganina nga ang atong pagkamatarong sa marama og trapo. Yes. No, sa ato pa dili day mo hinungdan karon nga nagpasakit ta sa tong kaugalingon, nagbinuotan tarong panahon na nga mo na hinungdan nga mo mapasaylon na ta sa ato ang mga sala. Yes. No,
ang kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo dili nagikan sa ato ang kaugalingon o personal nga maayong binuhatan, kay ang maayong binuhatan mao man kanay resulta sa ato ng pagkapinasaylo, Yes. pagkalinuwas, kay wala man mingon ang Ginoo nga okay magbuotan sa ka aron nga dawaton ta ka, no? Wala man ingon ang Ginoo nga kanang kinahanglan buotan sa ka kay aron nga pasayloon ta ka, aron Yes. dawaton ta ka. Nga gani niingon man ang Ginoo nga dumuol kamo nga mga nabudlayan o Nabudlayan. nabugatan. Mm-mm. Kay papahulayon ko kamo og ang kapasayloan sa Ginoo madawat lang gyud nato kung moduol kita niya, Yes. modangop kita niya. Dili una nga magbut-anan sa tong kaugalingon layo sa Ginoo og ayha pa ta makaingon nga confident na ta nga moduol sa Ginoo kay feel na nato nga nabuotan na ta tungod sa tuang Yes. pagbinuotan. Pagbinuotan. Og dili din na kay Kay gani magpasigarbo mo tala pasok em. kay sumala sa Biblia, base niya mo pasigarbo man kita sa ato Yes. ang nahimo. Gani ang kaluwasan kapag laom Joel, gasa kini, no? Gani ang Roma nagahisgot nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. O apan ang gugma sa Dios gipadayag diha kang Ginisus nga diha ang kinabuhi nga walay katapusan o gasa ang kinabuhi nga walay katapusan. O mao kana nga dili gyud mabugtian alang pinaagi sa maayong binuhatan Yes. ang kaluwasan nga karon maguna-una ta nga oy daghan kay kog sala ro atong tuiga da nya Yeah. tinuig ra ba ni no nya kinahanglan nga magbinuotan sa gyud ko. Para maiban-ibanan. Para maiban-ibanan o magpalansang ba ka ko karon no o magpasakit ba ko sa kakaron. So gisgutan sa Biblia kapag laom nga makausara gihimo og himuon ang pagpalansang og Yes. ni Jesus og paigo og supisyente na kato nga Yes. nga buhat sa paglinis nato gikan sa atong mga kasalanan. Ug ato ang bahin karon mao lamang gayod ang pag-ila sa atong kaugalingon nga nakasala Nakasala kita o mangayo kita pasaylo sa Ginoo. Yes. No? So katapusan nga pangutana gikan sa ato ang viewer usab. Salamat kapag laom Jai. Nga naa ka sab nagtamod sa to ang pagtuon karon siguro na interest kini sila sa atong gidiskusyonan karon tungod kay nahaom ang gud mi sa ni karon sa unsa may gika sa ulugan sa tibuok sa karon sa kalibutan mao kining pagsaulog sa pagpakamatay, pasakit, pagpakamatay og pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Yang pangutana kapag pangutanan ni kapag laom Jai ninsa nga pastor unsa may imong ikasulti sa ako nga naandan nga tinuig nga pagbalaan sa akong kinabuhi agig pagsaulog niini karon sa Holy Week. Akong usbon ang pangutana pastor. Yes. Unsa may ikasulti nimo mahitungod niining tinuig nga pagbalaan sa kinabuhi agi uyon sa pagsaulog sa Holy Week. Okay? Tinuig ra manggod kini pastor nga kasaulugan Yes. no atong nasabtan tinuig. So ang iha gurong buot pasabot niini nga insakto ba ni nga kanang tinuig lang niya dumdumon ang pagsaulog ni ining gitawag nga Semana Santa. Sa imo Yes. ikasulti niini pastor? Well, nindot baya kung kanung nagyud dato hinumduman mga kapaglaom ang kamatayon ni Kristo. Now, ang pangutana nga unsa may atong ikasulti nga tinuig ang atong pag hinumdom. Maayo na siya. Nindot na pero kung tinuig lang murag dili kayo pod kuan kanang recommendatory ba nga tinuig lang. Kay ang gusto sa Ginoo gani nga daily daily surrender to Jesus. Daily kada adlaw unta ta mahinumdom diha kaniya. Dili lang kay sa kapistahan lang o sa kasaulugan lang matag tuig. Ang gusto sa Ginoo nga kada adlaw. Gani sa Biblia naghatag po siya og nindot nga pagkig-ingnan kining pagsulti niya nga during the Last Supper, di ba katong katapusan lang panihapon nga nagingon sa Ginoo nga do this in remembrance of me. Ang atong
communion, dili ba yan asya ingon nga tinuig lang, Pastor Kim? Ang atong iglesia, dunay mga schedule sa mga regular na to nga communion. Kay mo na siya ang paghinumdom, Pastor Kim, sa iyang kamatayon. Meaning, dili tinuig, kundi as much nga ato siyang mahinumduman, Pastor Kim. O sa kanagyong pinaka, kung yun nga makapartake ta sa iyang kanang unleavened bread, and then the wine nga nagsimbolo sa iyang dugo, nagingon si Kristo, do this in remembrance of me as often, as kining atong paghinumdum ba. Ang uban mga paglaom dunay quarterly, ang uban dunay binulan ba na ang kapitol murag every 2 months, Pastor Kim. Kay nindot gid baya ang paghinumdum, dili lang kay tinuig, Pastor Kim, kundi as much nga unta kita mahinumdum kanunay sa kamatayon ni Kristo. Now, para nako kapag laom jay, wala may daotan sa pag Yes. hinumdom sa tinuig nga pasakit ni Ginisus. Yes. Pero galing kong ang imuhang pagpangayog pasaylos Ginoo, pagbinuutan or pagbinalaan sa kinabuhi, tingob-tingob ra. Tungod ana ipainungod nimo ni anang panahon na mao nay kuyaw nga bahin kapag laom jay. Kay wala biya ta kabalo sa adlaw sa tong kinabuhi nining kalibutan na. Yes. Og maguna-una ta nga didto na lang tingob ang nako pangayog pasaylo sa Semana Santa ang akong mga sala basin unya og dili na ta kaabot Semana Santa. Yes. No? Og wa na ta dito na anang panahon na og namatay na kita, no? So pero si Ginisus bisan gani sa pagampo nagisgot siya sa Mateo 6 ningon sa diha nga ihatag kanamo among adlaw-adlaw nga Yes. kalanon, no? Wala man ra nagisgot ra pod si Ginoong Hesus sa kalanon pisikal, material kaningon po siya sa Mateo 4 nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang apan pinagi sa pulong nga magula gikan sa baba sa Dios og give us our daily bread. Yes. So sa ato pa kapag laom jay nga dili rata mamalandong panahon sa Semana Santa kay mo na panahon sa tig pamalandong sa tibok tuig mingaw ang tibok kalibutan kay namalandong tanan. Kun dili ginagani na sa tong pagampo, no? Kada adlaw kita dapat mamalandong makakaunta sa pulong sa Ginoo. Give us our daily bread. Og mo kanay tubag diha kapag laom jay, no nga wala may dautan sa paghinumdom pagsaulog ni anang kamatayon ni Ginisus, no? Matag tuig, no? Pero dunay mga kuyaw nga bahin. Apan ang Biblia nagisgot dili tinuig Sister Jay, kundi adlaw-adlaw give us our daily bread. Mabusog, mamalandong kita, mabusog kita diha sa pulong sa Ginoo, mamalandong kita diha sa iyang gugma ug mo na ang gitawag nga daily bread, yearly bread. So daghang salamat karon natapos ang ato ang panahon nga ato ang tagaag pagtagad ang mga pangutana gipadangat sa atong mga kapaglaom. Ato kamo nga gipadasig mga kapaglaom nga ipaabot padayon ang inyong mga pangutana aron matagaan nato ni pagtubag sugod na pod sa ato sunod nga mga episode sa atong pagtuon sa pulong sa kinabuhi. Daghang salamat kanimo Pastor og sa imong kaalam magipakigbahin kanato karon og sa dili pa kita motapos sa ato ang pagtuon duno ba kay pamilya ng mga pulong. Mga kapaglaom padayon ang atong pagtuon sa balaang kasulatan pinaagi sa atong mga pangutana og ang Biblia maoy muhatag og katin-awan og tubag dinhi kapaglaom. Daghang salamat Pastor, daghang salamat mga kapaglaom sa inyoha nga pakig-uban. Dinhi kita padayon sa atong pagtuon sa atong mga pangutana kay ang kamaturan maghatag natog kagawasan. Amen. Sa atong pagtapos magampo kita. Daghang salamat Ginoong Dios sa natpupos namong panahon sa pagtuon karon. Ginaot pa kadtong mga tubag o mga pangutana na lamdagan pinaagi sa imong mga pulong. Yes, Lord. Maghatag og suga og dalan og lamparahan sa mga tiil og dalan alang kanamong tanan magasubay kami sa dalan ni Kristo. Ginoo, salamat ni ikaw nagatubag sa pag-ampo ang tanan mitugyan sa ngalan ni Jesus Manuluwas. Amen. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pag-uban sa usa na pod kamay lampuson nga sugilon sa pulong sa Dios. Please share, like and comment ining atong video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify kita sa sunod na pod nato nga mga episodes. Click like and follow ning atong page Hope Channel Central Philippines. Kuyog na punta sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod sa alas 7 sa gabi ug ang replay sa nini matag Miyerkules sa maura gihapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines ni atong pinangga nga tulumanon Pulong sa Kinabuhi.